Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Among amahan ng langit noon, pasalamat kami kanimo nining panahon gayon. Imong gihatag kanamo. Salamat sa imong grasya o panalangin. Salamat sa imuhang ugma ug kaluoy. Sanat ni kinabuhi nga imong giandam alang kanamo. Salamat sa imong ugma ug kaluoy. Langin ni kami Ginoo na maghisgot dinhi sa imong pagtulunan nga gihibilin sa imong anak na si Jesus kinsa ipadala ang Espiritu Santo para kanamo nga magtuon sa iyang mga pulong. Kini ang gipangayo uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maigsuon mayong hapon ni ata sa Hulyo 19, ikatulong Domingo sa buwan nya nining adlaw kay Domingo man ato ning iskutan kining mga pagtulunan sa simbahang Katoliko kalabot sa Biblia ug sa pagpanudlo sa Iglesia Katolika. So dinhi na atay tubagon nga mga pangutana kalabot sa atong pagtuo. So atong hisgutan kining timaan sa simbahang Katoliko nga gitawag na tuo pagpanguros sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mao na ang atong hisgutan mga kaigsunan nga unsa may panudlo ani sa Iglesia Katolika. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang krus nagkahulugan ni Kristo ug sa atong tinuuhan. Ang pagpanguros mao'y timaan sa atong pagkabinunyagan ug nga kini usa ka akto sa pagtuo tungod kay diha sa pagpanguros ato mang gipadayag ang atong pagtuo sa tulo ka dagkong misteryo sa atong pagtuo, ang Santissima Trinidad sa incarnation kun pagpakatao sa anak sa Dios o sa redemption kun pagpanubos. Ang pagpanguros kanang usa ka akto sa pagampo tungod kay pinaagi niini atong gipang ngayo gikan sa Dios ang iyang panalangin. Ang pagpanguros akto usab sa pagsimba tungod kay pinaagi niini atong himaya ang Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, nga ang kahulugan sa atong pagpanguros mao nga ang buluhaton sa kinabuhi o kasalugan o kasuguan sa Dios atong ibutang sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing ug sa atong buluhaton o buhaton o ikinabuhi. Ang simbahan naghatag og indulensya parsyal sa mahimo o muhimo sa pagpanguros diha sa kahimtang sa grasya mga kaigsunan. So dako deta og inyong tampunga nga kabahin niini o dako nga paagi sa pagtuo Katoliko. So dinhi usa sa
mga pagsupak nila, nagingon sila nga ang cross dili angay nga pasidunggan tungod kay giingon sa kasulatan tinunglo ang gipatay o gibitay sa kahoy. Galacia 3:13. Galacia 3:13. Ang pagpanguros mao'y patik sa mananap nga mapintas o gipugos sa mananap o pag kana patik sa tanang tao inila ug dili inila dato ug kabus. Mauna sila ulipon ug dili ulipon diha sa kamot ug sa agtang ipatik suma sa pinadiyag 13:16. Ang mga Katoliko inay nga si Kristo maoy simbahon, ang krus na hinuon mo'y gisimba kay diha sa ilang basahon sa pag-ampo nagkanayon simbahon sa makalibo ang santos nga kahoy nga krus. Way mabasa sa Biblia nga si Jesus misugo sa pagpangrus. Kining mga pangutanaha murag lisod tubagon kung di nato tuhan. So una natong tubag mga kaigsunan, biblikal gihapon kay Biblia man ang ilang gisulti. Diya sa Genesis ato ginibasahon sa kapitulo 48 nya 14 nga ang timaan sa cross diya sa kamot usa ka daana nga gihisgutan sa Genesis 48:14 nga matud nila di kuno mabasa ato kuno basahon mga kaigsunan. Apan gikuros ni Jacob ang iyang kamot, gitapion niya sa iyang tuong kamot sa ulo ni Ephraim nga maoy manghod og ang wala sa tuo o sa ulo ni Manases nga maoy magulang. Sa ato pa diay daan na lang gi-practice ang pagpanguros pinagis tuong kamot. Wa ni sila nagbasa og Bible. Kay nagbasa pa Bible na ano man din nagipasidaan. Genesis 48:14. Nya gawas pa na patyon ang tanan nga way timaan sa cross sa ilang mga agtang. Naasa man na dapit mabasa nga patyon ang walay timaan. Ato nang mabasa gihapon sa Ezekiel 9:4 ngadto sa 5 nga miingon ang Ginoo ngadto sa anghel ang tanang balay nga way timaan sa krus patya ang tanang way timaan. Ang kanang timaan diha gud tao man, tao, THUO EO teo tao nga sa ato pa ang tanan nga balay nga way timaan sa krus patyon. Ahinti tas kamatay ug maunang kalakiha. Pero di man kita nagsulti ana. Mo ni ang kaning laing tinuhan. Pataka lang og litok, wa maghuna-huna nga kanang ilang gilitok mao ray mo palpal sa ilang naong ba. Nga ang krus diay usa ka timaan ni ana. Bueno, atong padayonon sa pagtubag.
Ang plano sa Dios mao man ang pagtubos kanato pinagis cross mo na sa Galacia 3:13 mo to. Nara pud sa unahan, nara sa Galacia 3:14 nga ang pagpanguros usa ka pagtubos ang cross nga gibitay didto sa kahoy paagis pagtubos sa mga Hudiyo kay grumanhon ka makasa ka patyon ka putlan sa ulo, pero og Hudiyo ka bitayon ka, mao na ang ilang batasan. So ang krus usab gahom sa Dios or simbolos kaluwasan suma sa unang Korinto 1 bersikulo 18. Alang niadtong nangawala ang krus ni Kristo mao ang gahom sa Dios. Alang sa nangawala way kapuslanan ang krus, pero alang sa nagtuo sa krus gahom kini sa Dios. So sa ato balay ang pagpanguros nga gilitok nimo sa ngan samahan sa anak sa Espiritu Santo dito sa akong katikisim manual to akong ipasirukan akong mga kauban. Nag-ingon jud dito nga unom ka formula ang pagpanguros. Una, usa pa ka moingon usa, ikaduha sa ngalan samahan nya sa anak sa Espiritu Santo. Dunay unom ka number niya nya 2 fingers ang atong pagpanguros, 2 fingers. Yan na. Ang uban sad magunit og crucifix. Namo koy cross dire para itong mustra. Mahimo ugwa kay 2 fingers pero nagunit ka ning krusipiho. Ana crucifix ka kaning sa rosaryuhan. Magunit ka din ha, mao na ang imong paglitok sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mao nang imong hagkan, dili kay kuko mo'y hagkan, kundi dili crucifix. Yan na, mao nang atong manual catechism sa Our Catholic Faith by Maro. So dinhi naghulagway kini sa pagampo ato na matong gipasiuna mga kaigsunan. Nya mga kahulugan sa krus alang kanato. Number 1, timaan sa atong pagasumusunod ni Kristo og sa pagpasan sa krus. Mabasa na to na diya sa Lucas 9:23 ug naapod sa Mateo 16:24. Ikaduha, ang pagtulunan ni Kristo, Pilipos 3:18 mga kaigsunan. So dinhi nagpasabot di ay sad og timaan sa pagtulunan ni Kristo. Ikatulo, sa bag-ong kinabuhi uban ni Kristo suma sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 24. Unya ang krus di ay ipasigarbo. Noon doon na po yung ubang Katoliko nga dili kaayo mantigo manguros ug di po katigo mutubag sa maong pangutana. Kay naaman niya to sa di pa ko Katoliko mangutana ta unsa man ning pangpanguros. Ang pagpanguros matud pas tubag sa mga bukid nun maong pag-abog sa yawa nya tinuod ba asad. Kanang iyang giingon tinuod abog sa yawa, tinuod na nga ang pagpanguros tungod ni Kristo mao na ang pag-abog sa dautan o dautang espiritu mga kaigsunan. So mao na itong mabasa mga kaigsunan. Unya diya sa Galacia ug ipasigarbo nato ang krus diya sa Galacia 14 3:6 Galacia 6:14 kama 17 nga ang krus ni Kristo angay natong ipasigarbo. So mao nang tarungon nato pagpanguros natong Katoliko kay aron dili na sila masigig panaway. Dahil sa Katoliko pa na sila di man kabaw manguros pod. Nya way litok-litok. Nga kinahanglan litukon ang pagpanguros sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo litukon. So naa say gagmay nga panguros ni ana tawag nato nga sa ebanghelyo nga gamiton ang hunahuna, gamiton ang pagsangyaw nya higugmaon ang pulong sa Dios. Naapoy tulo ka gagmay pagpanguros. Tungod sa timaan Santa Cruz bawion mo kami sa mga kaway o
Dios namo. Mao na diri sa ikato. Padayon ta mga kaigsunan, tig pahinumdom sa iyang mga sugo ang pagpanguros. Daan na nang gisgutan sa Deuteronomio 6:6 ngadto 9 nga ang tanang mga bata na ay timaan sa krusa ang mga agtang. Itudlo gyud sa mga bata. Nya karon saan naman pagpanguros nga man itudlo. So itudlo gyud nas mga bata mga kaigsunan. So usa na sa mga butang nga dakong trabahonon sa katekisis sa pagtudlo sa pagpanguros niadto bitaw Sabado. Sumadron pitsa 12 na may gihimo nga katekisim o di gapon Sabado gapon 18 nga ang mga bata mga 60 kapin man to ngadto 70 ka buok way labot sa mga ginikanan. Ang uban dili kay bawo manguros, ang uban mahibaw pa. So mo nang usa sa mga dakong tudloonon kining pagpanguros na amo tayo ko'y mga apo tarungon magtudlo sa amahan. Ako mga anak ng amahan sila makantiguna matiguna ni mga G magkaon. Oo, katiguna sila manguros. So usa na sa mga gitudlo sa mga apo o sa mga kabataan. Padayon ta mga kaigsunan, dunay timaan sa cross maluwas. Mao tong atong gisgutan sa Ezekiel nga 9:5 ngadto 6 o magsugod sa 4:5 ngadto 6 kay dinha sa komentaryo sa Hebro kuan na tao nya cross di ay. Ang cross nagkahulugan sa pagpanalipod. Nganuman kay kaniadto panahon na Ezekiel propeta ang anghel gisugo sa Dios nga ang tanang tao butangag cross kung way cross patay. Patyon sila. So mo na mga kaigsunan. Unya timaan sab sa mga lubnganan. Kay si Kristo mismo yon sama kamo sa mga lubong may mga timaan. So gisgutan ni Kristo nga ang pagpanguros usa ka timaan sa patay. So mo na ang simbahang Katoliko na ay krus ang lapida, ang lubnganan ug diha sa sementeryo na ay krus, na apoy krus dako nga dagkutanan alang sa mga Katoliko. So timaan din na nga asa man mabasa nga tibaan sa lubong sa magtutuo na nas Lucas 11:44 nga ang mga lubnganan sa magtutuo na ay timaan sa krus. Na og di ka Kristiyanong Katoliko wa kay krus. Perting paita na. Nya sunod timaan sa anak sa tao Mateo 24:20. Timaan sa anak sa tao. Nya ipatik diha sa agtang ang pagpanguros. Na anas Biblia mabasa, nya ingon sila guay mabasa nga ang ngalan sa amahan ug sa anak ipatik sa agtang. Na anas pinadayag kapitulo 14 bersikulo 1, naas pinadayag 22:4 nga itimaan yun di ay. Nya ang Espiritu Santo ipatik pod sama sa amahan ug anak ipatik usab. Nga ato mabasa sa Epeso kapitulo 1:13 nya Epeso 4 bersikulo 30 nga ang Espiritu Santo ipatik sa agtang. So mo nang Katoliko na ipatik kaning ilang giingon nga mananap nga mapintas ang ipatik kana nila wa na sila kasabot sa Biblia unsa kanang ipatik. Kay gatong tanawon bisag unsaon ni mugtuad-tuad din ha wa man nganli ang mananap sa pinadayag 13:16 nga manguros ka og mananap. Moingon ta ka nga sa ngalan sa kabaw, sa baka, sa kabayo. Mao man ang ngalan sa mananap, pero imong tanawon wa gi mananap. Kadtong mananap nga mapintas ato ang gipasabot ato kadto sa Nero. Nga kadang tanang Kristiyano patyan, hapatyon nila, hugpungon, igaid na sa krus, bitayon, hilugag espalto hantud maupos ang lawas. Mao man to ang gitawag mananap nga mapintas. Dili man to ang simbahang Katoliko. Mga kaigsunan, munay wa masabti
sa atong mga kaigsuonan nga namiya sa Katoliko. Nya ang pulong litukon gyud nato sa pagpanguro suma sa akong gipasidaan na kanina nga nag-ingon gamito nato og miingon si Kristo sa pagtulunaan gini ni Kristo. Pangadto mo sa mga nasod, tudloi sila, himua sila nga akong tinunan, bunyagi sila sa ngalan, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao nang gisagop sa simbahang Katoliko. Kining mga protestante di man na manguros, wa man nakalitok sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, labi na ang ilang pagtuo wanis. Sa may wanis usara ang Dios. Sakto man na, pero wa na ito ka persona. Ang Amahan maurang Anak, ang Anak maurang Espiritu Santo. Mo na gitawag wanis. Pero di na mo pagpanudlo simbahang Katoliko kay dunay usa ka Dios ug tulo ka persona. Amahan, persona, ang Anak, persona, ang Espiritu Santo, persona. Managsama sila pan sa pagka-usara ka Dios. Mo na mga kaigsuonan, nasa mo na mabasa sa Mateo 28 versikulo 19. Nya kining pong pagsimba o simbahon ang krus sa makadaghan ang kahoy nga krus. Ang kuana na ang hulad pamulong niya na gitawag siya o simbahon ang krus nga kahoy o ang krus ni Kristo. Metonymy ang nga niya na sa hulad pamulong. Nagpasabot ka na kang Kristo nga gilansang sa krus. Maunay meaning ug ang kahulugan ni ana. So dinhi nagpasabot niini sa usa ka pagtulunan sa simbahang Katoliko nga ang mga namiya niini kay namalhig pagtuo wa makasabot sa ilang pagpanguros. So mo na itong tubag niya na nya gawas pa na sa World History by Obren O'Brien page kanang 44 ug naapoy page 46 nga nag-ingon dinha in hoc signos vinces sa World History by Obren O'Brien. Panahon ni Constantino nga siya lupigon ni Mainsyo ug motus Constantino gi manduan niya iyan tanang sundalo nga ang ilang cross ilisdan, ang ilang taming ilisdan og porma sa cross sa mga Kristiyano. So tanan pag alas 3 daog siya mong ubat ngano man kay inig hana sa kaaway sa pagig-away sa mga tao ni Constantino motunga si Pedro ug San Pablo. Mao na ang atong history. So daghang salamat sa inyong pagsunod ining ato ang video ug sa atong YouTube Holy 4 official nya inaut ko nga inyong i-share sad kining atong mga gihiskutan. Daghang salamat.